Madyong palis guys. Di ako sa opisina guys, duty din February 16 rin guys. Unja naikaslon karon guys. Siya mo hirit kung doon atong simbahan taon guys kay mag-video ko. Inigapit na magsugod. Ang video ko ato guys kay makita po mo naigikasal o diri sa mo sa simbahan. Nya. Mo show po ko dito sa simbahan guys kay mag-assist ko sa kanang kuan ganing paperma sa marriage contract kay kanang usahay magsayop po nang mo guide guys kanang maid of honor say masayo po sahay di ka kita sa mangan sa sponsor nga mo suod ko dito hinigtimpong kuan guys kanang signing sa marriage contract kay ako aman dyan ng trabaho guys adto sa simbahan. So di ako ari hapit na magsugod ang kasal guys, alas 2 man magsugod ang kasal, hapit na sumatukron sa simbahan guys kay tanaw ko kadiyot nya ang ako anon mag video ko gamay dito guys. Kita-kits lang ato guys ha. Bye! Lagi? Ha? Mana? Oh, nurse na sa Unas community. Guys, padong na ko muuli guys. Kan duty. Yeah, padong na ko mo abot sa kalsada. Ito guys, oy. Yeah guys, oh. Padong na ko mo
Love Gar. Dito po guys. Okay. Manag-duty. Hapon na. Nara-comment guys. So. Hi guys. Takits na lang dito sa balay. Guys, madyong gabi guys. Di ako sa balay na guys. Ikan yung trabaho siya. Guys, magluto na po kuog. Kuan guys, kanang tinangkong. Kay gimingaw na po ng kaunong tinangkong guys. Kuan, kauntag sagbot karon guys. Oh. Day among bibi guys oh. Mukuan ko no siya. Hi guys. Dara, bibi. Asa ka? Hi, dara ka mong bibi guys oh. Among bibi agoy-agoy. Adoy-adoy. Mura ko no siya si bibi agoy-agoy. Anak ni Dayruning. Nya. Magluto na ko guys sa gabi na. Charan! Daraga tong lutoon. Ya day gibit-bit si bibi. Dali patanaw nang imuhang gibit-bit. Di ami gipalit nga kuan guys. Kanang sunflower seeds. Kanuna na mo ron guys gumagpaniuhapon. Dara bibi oh. Ha, mong bibi gadua. Dara guys. The same as usual guys. Dili na to butang tubig. Pasagdan ra siya nga mag-moist guys ang takob ug ang iyang gilutuan. Humok na nag-iya ha guys. Diya ato da yung lamasan ni kahuman. Para lami niya atong ipares is kuan kanang buwad nga pinikas nga sa man siya nga kuan na mangsi o sabay nga ni buwara lutuon ron guys after ani guys. Mana na to og luto. Dali ra kayo guys oy. Wala tagandam na taglamas guys para luto atong isagol. Tangag kamatis, ahos, sibuyas, bumubay og kanang kuan luya. Ya, butangan na to og kanang suka. Guys, ato nang butang suka guys. So, mix. Muni ang tinangkong nga gikamingawan og kaon karong panahon na. Siya guys. Gandagan guys. Yumi na kayo guys. Guys, ready to serve na guys. Diday mong bibi guys, gasamok-samok. Dara. What guys? Ano akong giluto, gipalit gani ha. Paguli na ko gikan og trabaho. Luto na ang buwad. Dara. Perfect combination. Buwad ug tinangkong. Maning hapon na may guys. See you. Machong udto guys. Ting paniudto ron guys nya padong mi maniudto guys. Tiya kinadaganan mi bibo mi kaadto guys kay gatapok mi kaon. Nya kay gikan lagi silang dagat ganihang kadlaw. Yan buntag. Tiya karon kakilaw. Gasabaw sa kinason. Tiya di ara guys oh. Dara guys, bibo kadto sila nangaan guys ah. Dara. Lalay! Happy birthday, Lay! Nakita ang pala itong nga nga. Sige, ramanggod. Dara, Toothpaste niya pagbalik, nag-iit na. Gangit-ngit.
Dito. Hmm. Oh, darag mga bata guys. So, lami kay sila kay tadamon kakaon sa Shell. Ayaw sa.